Yan mga kalab, si Kauma nag-spray. So, spray siya dari sa mga kanal side by side. Ayan, diha, pauli na mga kalabs. Gikan sa umpisa hangtod sa tumigid siya nag-spray para sa mga sagbot sa kanal. So, mahal ang medisina mga kalabs, pero amo ara gyud ang higayunan tungod kay nubo among area dito sa babaw, kay og taas-taas ra gyud unta among area mga kalabs. Dili na gyud unta mi mag-usik og medisina og maghago-hago, pero kay og dili po namo ni buhaton mga kalabs, doble pud ang among hago. So mao na siya. Sayang pud ang magasto namo sa basakan kung di po namo ni diri higayunan og spray, kay wala po tay tarong harvest ito og dili nato ni higayon og spray di sa kanal. Do nga dili na jud ni amo adring mga kanal mga kalabs, layo ra kay ni sa mong area, pero amo na lang yung gilukop tanan. Gikan aning farm road, gikan sa umpisa hangtod dito sa tumoy sa mong area, kay ang among area naa pa man dito mga kalabs, tumoy pagyod. So ngani lang mo hatag ra gyud ta og kaning tawag ani, mo gasto ra gyud ta og kaning medisina para di madaot ang atong uma. So hunahon na lang jud nato nga og dili po nato ni buhaton, mas madubli pa nga to ang gasto, mas dako ang madamage kayo para sa ani mga kalabs. Kita mo ani, kanal ni siya pero puno kaayo siya og tangkong. Puno kay siya tangkong mga kalabs. So unsa nun pag drain ani sa tubig mga kalabs? Kamo daw akong pangutan-on, makadrain pa ba ang tubig ani kung ingani kabaga na sa tangkong? So mindset na lang jud nato nga mag-uuma do nga dili ni ato ang area mga kalabs. Ato na lang jud siyang sprayhan. Kay kani mo backflow man gud ang tubig ani mga kalabs. Mo backflow ni siya do nga layo na ni siya sa mua, pag dili ni mo agas diri mo backflow ni dito sa mamutuyok ni siya. So kami ang apektado kay nubo kayo mong area mga kalabs. Do nga layo siya, pero kami dito ang agianan og tubig pas kanang luoya, marag kami ang catch basin dito mga kalabs ba. Kami ang hanukanan sa tanang tubig dito. So sa among part as a farmer maning kamot jud mi nga mo ni among trabaho kanunay spray. Gastuhan jud og palit og para sagbot aron mahanay ra gyud ang mga agianan sa tubig. So ingana siya mo nang usahay medyo kuan ko mga kalabs, medyo kaning tawag ani medyo mawala akong temper basta makita ko nga ginaatngan-atngan ang tubig diri. Di man ta pwede magpa-desilting mga kalabs kay budget ba na. Samtang makaya pa sa isprehan atong isprehan, kay syempre dili po di baya lalim mag-request og desilting mga kalabs, kay kuan pod baya na siya kanang dako pud kaay siya proseso og magpa-desilting na pud ta no. Sige ra kog pabagag naong diya sa barangay og munisipyo, pero para dili lang jud madaot ang among kauman, ako na siya ginabuhat mga kalabs. Mo na siya mga kalabs nga ang akong temper usay basta makita ko nga ginatngan-atngan ang tubig dinhi nga naay kaning mga bibihan. Sorry jud guys mga nabibihan no, kay masuko ko kay ngano murag kabaw akong bana diri nga nang hinlo mga kalabs aron dili mi tumabahaan. So ingana lang respetuhay ra gyud ta kanunay nga ato gyud okay ra mo diya magkuan mo diya sa inyong bibihan, basta kwaon lang na ninyo inyong ginapampugong diya, kay dili jud lalim ang hinlog kanal nga murakag kabaw, kay nya sirad-an ninyo lumos mi dito sa babaw. So ana ra na siya mga kalabs nga kay kami may manghinlo sa mga kanal, kay kami may nubo dito. So kinabuhi sa mag-uma mga kalabs, dili lalim, dili siya lalim mga kalabs nga igo ra ta magtanom. Dapat ato adyong atimanon ang ato ang mga drainage og mga agianan og tubig, umana siya drainage. So maintain jud nato ang agianan nga walay magkapugong, kay og maabot ang ulan, maabot ang tubig sa niya, hanok tanan sa mua. So ingana ang amo ang
Yan na among sitwasyon mga kalabs mo nang medyo o kuan medyo stricto kayo tag